and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Kining imo ning pangalan kining naa diri ma'am Bia. Oh, si Bea ko. Pero, wa man ko mag-order of flowers. Amo ba ma'am? Ana mo ko diri ma'am Bia og siud ni siya ma'am. Bayad kag 1.5. Ha? Oh ma'am, 1,500. Og exact amount lang mama kay wa ko'y kasukli. Wa man ko mag-order in taon, anak dungoy. Ah, Anong mag-order ko kog buwak para sa akong kaugalingon? oh, unyo sa amo ni ron ma'am. Ah, di ko madawat, anak. Kaya wa ko mag-order, anak. Ako'y nag-order na, Bea. Ah, eh, Oh, Dira. Bye-bye. Dira bayad, Bea. ah, Okay na. Nya, keep the change. uy, ha. Wala mo ko'y kasukli ana sir. Keep the change gani. Ah, walay ko'y kasukli. Kaya. Imo na sukli. Wala kita ko'y kasukli. Ay, nagani ko sukli eh. Ah, aw, mo ba? Sibat na. Eh, ang buwak, kaning buwak. Ampay! Sige sir, ato na ko. Amping mo diya. Nila, nakadusmail ko. Kaya kasabot eh. nganong siya may niingon og amping nga siya may nilakaw. Ambot lang sa niya. Bea. Flowers for you. Ay, sige na lang. Ko na lang ning dawaton. Kay imo ba gining in order og mahal pag yun. Salamat, Bea. Pero ayo na pag-order ha. Kay di man di ka kamao. Ako man pangan imong gibutang sa nag-order. Ay, kamaumod ko mo order, Bea. Kuan ka nang narato lang gid ko atong higayon na. Oh, sige na, lakaw na. Kay mangandam na ko. Moadto pa ko sa ilang imok. Onya, imong gibawi ang buwak. Oh, May something man sa day kapaing. ang mahal ko ni buwak ka gud. 2,000 ko ni tanan. Dust tape sa rider nga naglakaw na. Oh. Nya, wato na di siyang imo? Ha, bawi na ko eh. It's unfair. Ha? It's unfair sa imong mata. Wa na gyud kay paglaom ni Bea. Ayaw na lang pagdahom. Askay, iyan yung gibawi. Oo, oy. Yabang kayo. Pero da, marasan, oy. Aron, di ki siya magdahom. Pero, in fairness, nag-effort siya. Diba? Da. Pero kung ako to, di siya na ko bawi o na Anya? Karon sa magkamuhatan na kog flowers ngayon ato. Unyag ako ng buhaton. Hindi na ka maabroad og dayon. Oh, Di na ka mo dayon. ah, Ikaw na siya nasiradong bukog diha. di ko mo dayon nag-upload imok. Oh. Oh. Si? Nang luspad og namuwa na sad ka? Magkakulba ang magunang imong mga tirada. Ang seryoso man ko. Bia, Oh. Imo gigunitan akong kamot. imo man untang tiilang akong kunitan pero lain masad kaayo. Huwag yung kay klaro imok, uy. Okay, seryoso na ko. Listen up, yo. Tagaan natin kag clue. Clue? Clue. Nga, mauna na. Okay, mauna na. Nanguyab na ko nimo. Sure ka, imok? Hmm? Oo, usaman. Usaman ang clue. Kantahan ganiti kag love song. Mauna na. Oh, hala, uy, ka-sweet. Ipaagi kita ini mo kanta, imok. Okay, di ba ang pag-ampo kuno kung kantahon double ang value? Mauna sa gugma. Kung ang gugma kantahon, double sad ang value. Oh, hala, uy. Kilig na kit kay ko, imok. Klaro bitaw. Kanta
kantahin ko imo. Sige, kantahan ti ka. Sige, kantahin na dayon ko. Sige. Kantahan ti ka. On March 16, 1521. Ay. When Philippines was discovered by Magellan, they were sailing day and night across the big ocean until the sun is full. Lain na ni mo koy. Mura na magkagsi. Yoy, William, diha. Di pa magkumanguyab ni mo. Maong ka na lang unang akong gikanta. Ambot ni mo, oy. Makalagot kay ka. Ay, Bia, asa ka? Adto ko sa Japan. Paano pa si Bia, eh? Mag-practice ako kanta. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you're kicking me out. You've got my head spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and out of my mind. Cause all of me loves all you. Sir, Love your Kiss. toys and all your saan mo na? all your perfect imperfections. Si Imok ron. Give your all. Kinsa ron? Si Imok ma. Uy, milagro laging ni kanta na. Kanta bitaw. Ikulbaan ko ini ma. Ha? Di ka siya mangharana ni Bia. Posible na. Pes, unhi. Unsa? Pastilan ba gina ng unsa, uy? Unhi ba? Ikay unag pangharana. Murag nag-practice pa man nas imo kay putol-putol man ang pagkanta o lain na sige kanta o. Ikaw daghang magkag-memorize nga kanta. Unhi siya pangharana. Pero di mo ka mao mo gitara ma oy. Ay -1 may gamita, oy. Tama ko kay cellphone ko. Niya pagdag portable nga speaker. Ay naunsa naman tao ni ako naman hinuoy nagtudlo nimo. Ma, asa yung maayog. Ikaw na lang mangharana ni Bia ma. Ops! Likay ko daan. Ikatulo na rin kagabi nga sige ra kog expect nga mangharana na si Imok. Wa pa man gyud uy. Sunod tuig pa man tingali ni niya puhaton. Hello. Unsa ron? Hello. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up. You raise me up so I can stand on mountains. Uy. Nanaygon ka? Ha? Wa, uy, Bia, wa. Unya? Usa man ning imong gimik-gimik ha? Kon, nang harana raman ko. Na, pauli oy. Gisapot ko ron. Kay nagkinuwanggo lang akong laptop. Mukalit lang og double space bisan wa hilabti. Aw, naulian naman noon. Bisan wala sa hilabti. Pero gisapot naman ko. Lison na pagbawi. Kay imbis nagdali ta, sungugon sa noon ta, hagiton yun ang atong pasensya. Ha? Kay ba ako, waka kasabot na ako. Pero pasagdi na lang ko kay, nag-grand track ko. Sige, pauli na sa inyo eh. Og katog dito. Bia, pero... O sige, pero, lakaw na. Kaya ako na ni-download para isend. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!